Babe, pagmata na! Saan, babe? Mata na! Saan man? Tanghali na! Timpay na ako kape! Karoon na. Babe, bangun na dira. Kandiyan mong kape. Ay! Babe, dali na dira! Hindi ka dira, babe. Dira na, babe. Oh. Salamat, babe. Saan, babe? Parat-parat man ni babe! Ano ka? Ubus na dito asukar. Ang abono siguro na, babe. Ba't yun man gusto siguro ni mo? Di man magkapatay ang abono, babe. Based to Discovery Channel number 69, kada ko ni siya itlog, babe. Yaw-yaw ni mo dira. Uy! Mamatay tanig sa'yo. Paghiki na daw kay magbisita ang mga sangkay dire. Sige, babe. Babe, ano sa handa na to sa ila, babe? Sa'yo pa man ni kayo. Kuha na lang dira babe sa ref babe ang akong wine na gitaguan. Sige, babe. Karon na. Ano yung ingon na rep? Babe, rep ni Lungon. Kulang na naman na ni Lapida. Sanag siya, uy. Aw, di ara. May mong wine, babe. Ang suwat mo lagi dari blue. Kunyawa man lagi ni kulay. Basta mo Okay na siya babe. Muna mo lagi na ako na kaya. Kaya ba, eh? Sige, babe. May ana, babe. Ready na. Siguro ni kay may tamaraw. Dala. Kuno si Charlie. Uy, pre. Ay, abro, kinsok lang. Ikaw man ginagay sa Grabe ka naman ka. How? Hype beast ka naman. May mga alahas ka naman ka. Wow! Kulira. Silver man. Tinudip siya, pre. Alang. Kulira na siya naman. Alahas. Pila po nimpahit ni Manny, pre. Asa ka mo? 50 mil. Kulira kami nga nga. Naglisod. May dari pang sudan ka na. 50 mil. Abi na. Uy, kaya na ilhanta ka. Naman. Kaya abi kawatan ka. Balbagon ka ng kanya. Grabe. Murag na tayo pagdaanan. Kulira. Pre, sulod din. Sulod. Naku, ikingan lang dari. Babe, hain ka naman. Kagwapa. Siyempre. Ako pa mamili. Ako'y binabala, natagpuan ko na ang hinahanap ko talaga siya. Diyosa na buhay ko. Diyosa na. Gapa pre no? Ako pa. Kinsa man siya, babe? Ako ka na siya? Muna akong best friend since day one. Kauban ko pa na siya manghapon sa Eraya. Ikaw, milyon na rin na. Grabe ka pre.
Nakuha na siya mong ipagbago. Babe! Ang atong red wine, kuha na. Sige, sige. Ano pre? Ipagpasa na dili pre. Pagpasensya, naging na yung balay pre. Oo, guys. Pareghapot lang dito ko. Dila, may lang may kupra sa usak adlaw. Babe, dali na dila, babe! Ay, ni paghuwat atong pangsangkay, kuliray eh. Karawod. Guwapo. Ay, guwapo sa sangkay sa asawa. Kaya naman. Yung malamit ng deal. Coming, babe! Kaya babe! Ay! Sorry, nalipat. Oh my God. Ay, babe. Buta ka na lang siguro, babe. Uy, ang baso daw! Ay, ang basa. Ay. Pre, nagpapa ka man dala, pre. Ano yung grasya, pre? Ah, grabe. Mga mata ka. Babe, dali na dila! Coming! Sana babe. Babe, Okay, basta. Basta. Iya. pero sa naman. Pre, Ang kagay. ano ka ba ito? Nice. Grabe. Labi ligid na eh. Tuba man ang uso sa mga. Uy, babe! Likod sa kamandira. Pwede ka na makawa. Babe? Ah, sige, babe. Uy, pre. Nakalimot na ko. Magpalit sa ako, sumsuman. Sige. Pili sa kadiri. Yes! Wala akong babe! Patay ka karon sa akin yung barkada. Hi! Uy. Mare. Padayon na na nag-move. Ah, Pakumbito ako asawa. sige. Mamas na. Ako na po. Bisali kay gwapa siya. Grabe, di ka mo inon. Tapos na ako. Lulubuhan ba? Sabay ba? Imo na po. Nako, anggong na ko. Ay, karon. Pre! Anak ko, pre! Nagustuhan mo! Bigaon ka! How could you? How could you do this to me?
Ay, doon kang bihana ka. Yung ang manya ko ng sangkay.